Hello mga langga. Welcome to my vlog again. It's me, Ate Reg. Today's vlog, mga onta og pizza. Alam nyo kung ano oras na? Alas 3:18 ng umaga. 18 pa man good. Grabe na po kayo mo pong i-advance food. Hindi ta parang orasan. Di ko pang gutom eh. Huwag magabatig katugon. Hindi kami excited ng mga pizza, mga unta so nagado pili ito na bayaran na piya 40 ra. kuan ni siya promo man gud ni siya sa Deliveroo pang First order free. siya ka nakabalo malong san eh First order Deliveroo 50 dirhams free. ang among nabayaran is 40 ra kapin kay libre man ng 5 mo ni piya ang kuan Tanawa gud kay bawo na pinya. wala mapatakot na gud Nya na hap-hap ra din eh dili. Nya. Duha ba ya ang margarita nya kuan. ilan ang gitapad Dai taas man ni siya dai. Unsa pagdag motor og taas dai. mga anta Mo ni ginunog naman sa to. first bite 1 meter pizza pan. Naunta. Yung sa man ni evening snack is evening adin po evening Morning. lang morning snack. Anta Napoy nagkaon dito sa Pikas. Naunta. Kani yung gikaon Hawaiian ni siya. Kani siya. Sa napiyang Margarita. margarita daw ang sige butang na makahubog yung margarita ni makahubog. Anong uduha mo na tong Gabriel? Pwede na itong isiran ni ba? Ay uno gitunga man dito. Nung sa muluha na. Ano na yung film black. Limo na. Oo. Pili na ngaon. Hi! Bisod po magsakay o motor ya taas. Good morning. Pamain. Kani siya. Import itik ni siya. Import itik. Maligo. Maligo sa udaan. Uy, sa'yo kay siya maligo alas 3. Maligo na siya. Uy. Ang kita sa taro sa ligo launa. Tanawa ra gud siya. Mura lagi siya itik padungan eh. Import ni siya ha. Import. Oo, Dahil, gusto- gusto ang na. Maligo sa ko. Sige, nakaligo na to. Dili mo. Yun ako. Yun ako na yun. Saka excited na mo no nga mga unani. Duha. Parihara man gud ni, parihara man gud ni sila flavor ug ani gud. Ako ning kuha dire. Siya po di ko dire. So ang namilin dito, matinga nga puro salin nang gikaon. Wala pa lang eh. Taplakan na to. Asa may taplak mo to ani? Kade, nga tumoy. Mana. Scientist. Ay, taplak eh. Among taplakan ni kay among i-close. Oh, i-close na to. Mabugnaw. Ay, gamit o uben. Ano buang? Para ibuag, duha. Ana, ipatong ba? Ay, o sige. Mahagbong pa nila, magabaan na nung tagapatik ta. Hindi mo nagaba. Sinaon man ta. Kaya ba, kakinsang idea ni, iyahan ng idea, ana siya ho, Ate Reggie, Deliveroo bayaron kay promo. Pag first delivery, first order, Free Nay- 50 dirhams. free 50 dirhams. Pero dapat po order kag above 50. So, 75. kani sila duha ka book nga dagkong pizza, 99. 99. Di amo gibayaran is 99. 49. 49 dito? Ang susay. 49 na mo gibayaran kay libre free man ang 50. Igutom ni siya huy. Morning, guys. Morning mo sa Pinas. Momo nga bilang maanda. I-upload gid na ako ni Diretso ron ba? Kay Oo, madapot ang vlog eh. Dili scripted. dili scripted na may pero nay uban piya nga mag-edit la pa. Di ko mag-edit nga mag-edit man ko nga. Mo gani vlog gani kay dili ko ano mo. Mga unta. Tingnan mo mata oh. Tanaw yung mata oh. Wala mo to. Kuan gini ba walang tulugan ba? Ito rin may matulog sa kuan. Ako inani din yung feeling excited no, dili makatulog, dream come true man god. Aya na ko mo reveal kung say dream come true. That's it, dream come true. Yeah, ang post kay no dream come true. No, gali ay. No. Wala kama. Wala. Ana mo dato, inani din yung excited no. Ah, ay mga kay no dream ko ha, no dream ko. Ayan mo na Lapag yung soft drinks oh. Unlimited. Unlimited. Nabuang na. Apil ni siya ha sa order nali oh.
Napag juices nga maka magsus piyang. Di mo, magsas. Ano sa mga sauce? Na barbecue. Mani siya. Sauce ni siya oh. Sa pizza. Diba? Pero wala may magamit ba mga ihas, mga tawanan hindi magamit o kailangan sa nga sauce. Sa mo to, kung kailan. Oh, wala may kailan eh, o di Pero may need mag-sauce. one requirement siya sa pag-order. So, Yan ka. Pasensya na gid sa mong naon ha. challenge na mong duha ni Sir Rage. Pasensya na gid sa Mamihot doon. Pwede gid po ko kahurot piyang. Pasensya na mo sa mong akong naong ug iyang naong no. Nabuha, oy. Kay mo na gyud ni, dili ni mo otro. Siya katawa. Ala siya oh. Ala siya mga laga. Inani dining mag-vlog no. Makita na ko sa YouTube ay buhaga. Nag-edit na, oy. Di ko mag-edit, wala ka. Inani dining mag-vlog no kay kanang walay scripted na. Ang uban mag-edit man sila. Pero ako di ko mag-edit. Mag-edit mo ko mo gani vlog kay dili mag-edit. Walay drama ni. Ano mag-edit ko? Lamig ka. Kandiis na pamain niya kandiis. 5 dirhams. 5 dirhams do yung kandiis. Please like and subscribe. Comment naman. Ang saan ni Piang? Margarita. Lamig kay lang pizza oh, baga kaayo oh. Sulit gid kaayo ba oh. Margarita, ano sa may gibutang ani? Makahubog ni? Kada ko na. Margarita daw kuno ni, makahubog dili kay margarita man. Mag-mix siguro na kung margarita man. Mine 5 dirhams. Pasensya na ha, pamain na yan kandis kay wala na ni kwarta gyud yang kidala-dala just tintirham na lang gyud ni bilin niya. Layo pa yung sweldo katapusan pa sweldo na pa sa semana magbaktas. Ay nun po, kada adlaw man ni magbaktas. Pud Yawa. di na ni mukaon. Mag-diet niyo sa semana kay layo pa sweldo na just tintirham na ni bilin. Inom-inom na naman ni og kara kitag piso ra. Yan, di pa siya kumiyog kara, kanigatas, my God. Yan, Ayun na naman ang kara di ka mukaon. ha? Nalgan mo gatas. Ang bito 50 isa din. Ning reklamo sa Pepsi ko no. Oh, Bantay din yan ni Hutdo na. Unlimited 50. Unlimited Pepsi food. Required man ko bisag mingon kag di ka minom Pepsi. Inom gyud Pepsi kay ipadala man nila. Apil man bayad. Lisod po. Sayang di nun. Lisod Panos po. ka lang. Napanos daw sayang ni Imnon. Panos daw. Tawa na Margarita May kay. taon ko ni Margarita. Excuse me. So ayan ni Margarita. Baga gid kayo ng pizza oh. Lagi. Mura ka baga ah. Mayo pang pizza kay baga baga pas gugmas imong uyab. Nakahugot na po ang pizza baga pas gugmas imong uyab. Nato ko niya kayo. Ako, dagan kayo ko problema, nagpatong-patong. Pero, ikaw magpatong ah. Wagi problema. Oh, by Christine daw ha. By Apia. Dagan ko na siya problema ko no, pero pag ikaw mo patong ko no, away problema. Ang kanta. Uy, Nega-concert dito si Casillas. Di ba off kasi ron? Ha? Off. Ang. Oo. Nalagay. Asa Jano? Ah, ah, Siya off? Ang. Bungo. Off ba daw si LL ako? Ang. Bungo po ga. Nabungol na ko siguro. Inani siguro nga way sige. Nabungol na ko way sige ka istorya ba. For 3 years no. There is UAA ang sige kauban bata ang ka istorya. Nabungol na ko, di na ko kasabot na sila istorya. Kaya po ganun na. Kay nahanad mo pinasingka-singka. Color print or white color what? Ha? Ha? Labi, dyan hinog color ba ule? Right, dyan mo. Kay ba Inglesan nga nagbogbog tilang English. You coming, no coming, me down coming. Dili ta malunggan dito. Ta?
Asa man? Ato Wala, sulod. i-close? Ano pa? Mabansil ko na si John. Sige na, oy, mga langgo, oy, babay na kay aron makakonsentrate kung kaon. Oh, kay yurot na niya ako, ikaduha pa ni ba? Sige na, babay na, babay. Till next time. Till babay na, kay yurot na niya, wala ko kakaon. Bye. Like and subscribe. Oh. Comment also.